gamit sa atoa. Lahi yun di ay ang rule sa atoa. Kung magpabilin ta nga, sige rag atras, sige lang og tanaw sa likod. Kay kabantay mo, nga kung kita mo ulakaw, paingon sa unahan, kunya magsige sa dili sa likod, dili na mao nga dalan atong giagian. Di ba? Dili na mao nga dalan ang atoang gisubay. Probably, mabangga-bangga ta. Pero ang atuang direksyon sa paglakaw, paingon dito sa unahan, pero ang atuang ulo na sa likod, na walang isaktong direksyon ana. Mabangga-bangga kita, madisgrasya ta. Magkamamok ta pag-abot sa unahan. Nanuman, lahi naman ang datimon sa atuwa. Lahi na may gakontrol sa atuwa diya sa likod. Looking back hinders forward progress. Kung magsige di ay taog lantaw sa atuang likod, kani bitaw gipasabot diri nga sa atuang likod, dili ni siya kuanha. Literal na tinaa sa atuang likod. Amen? Nagisgot ni siya sa atuang kaniadto. Amen? So looking back hinders forward progress. Mayroon siyang babag. Dili ta mahimong progresibo ngadto sa unahan kung sige lang ta o balik-balik sa atuang naandan. Amen? Kung sige lang ta o utingkay sa atuang mga kagahapon. Amen? Wala tayong pag-progress ana. Mahimo na siyang babag sa atuang pagkinabuhi, isip mga anak sa Diyos. Hallelujah. Looking back may be making you depressed. Diba? Ma-depress na gyud ka buna-buna. Kung unsa to yung mga kaagi kani adto, diba? Kung atong balik-balikan, halimbawa ang imong kaagi sa una grabe kanindot, unya karon ang gidangatan sa imuha, wa gyud. So kung imo atong lantaw lang sa una, ma-depress ka. Pero sa una ani ko, sa una ato ko. Sa una kuan manindot na nagdagan sa akong pagkinabuhi, karon naunsa naman ko? Makakasya sa ato og depression. Amen? Makakasya sa ato og depression kung pirmi na to balik-balikan kanang mga nahimo na to sa una. Looking back may be bringing you defeat. Yes. Mutuwa pa mga igsuon. Nga kanidian sa ato ang pagsigig handom sa ato mga kagahapon, makahatag na siya sa ato o unsa man ang Bisaya sa defeat. Kapindihan. Amen. Dili di ta magdadawagon ana mga igsuon. Kung sige na ito na handong-handomon, pindido nila ita. Kaya delikado lagi ka na naa sa ito ang likod. Bisan pa kung sa imuhang mga kagahapon, yung maanindot kaayo, delikado din na siya sa ato ang pagkinabuhi, sa karon, sa ato ang present. So don't look back. Ang unang nag-iusgutan diri, don't look back at sin that have been forgiven. Muna siya ang dapat isuon. 1 John 1:7-9. No? Ako ang basahon. Wala ang projector. Amen? 1 John, na may mga Bible nila, ato basahon mga isuon. Kaya aron makita din nato. 1 John chapter 1:7-9. Ingon siya diri. Apan kung magpuyo kita sa kahayag, ingon na ang Dios anaa sa kahayag, magdalhin sa kita ug ang dugo ni Jesus. Ang sabi ko libugan. 1 John 1:7-9. Again, ako basahan. Apan kung magpuyo kita sa kahayag, ingon nga ang Dios anaa
sa kahayag, magkahiusa kita ug ang dugo ni Jesus nga iyang anak maghugas sa tanan natong kasalanan. Amen? Kung moingon kita nga wala kitay sala, gihibungan nato ang atong kaugalingon ug wala ka nato ang kamatuoran. Sanay, apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya mamatawong ug batinud-anon sa iyang mga saad mupasaylo gayud sa tanan natong mga sala ug maghilo sa tanan natong mga kalapasan. So don't look back at sin that has been forgiven. Kaya gi-emphasize diri sa pulong sa Dios nga katong mga sala nga ato ang gisugid sa iya wala siya nag-ingon diri nga gipasaylo ta ka sa isa nimo kasala. Kung sa giingon diri nagbalik sa tanan natong mga sala. God guarantees forgiveness of all sin. Amen? Nakasala mo dito sa una. Sa diha nga wala pa ta nananalangin sa Dios, patay ta atubangan sa Dios. Naulipon ta sa pagpakasala. Amen? Apan sa diha nga atuanan na naipaglagan si Jesus sa atuang kinabuhi. Ato siyang gidawat nga mao ang Dios nga atong manluluwas, mao ang Dios nga nagtapas sa atong mga sala, mao ang Dios nga gayugma kanato bisan kita makasasala, mao ang Dios nga naghatag kanato og kapasaylohan sa tanan natong kasalanan. Naggarantiya na gyud diri ang Dios sa mao pag-forgive sa atoa sa tanan natong kalapasan diha kaniya. Amen. So di pa mangato diri mga igsoon, dili data mo ubalik kung unsa tong mga sala nga ato ang naandan sa una. Amen. Kung unsa diay ta kagilad sa una, dili na musugot ang Dios nga ato patong balikan. Usahay magsige ta og ingon pa nga ako makasala gyud kayo ko. Sige na to og ibalik-balik og hula-hula bitaw ang katong sa una pa gyud nga mga sala nga atong nahimo. Mao na noon siya nangangkos sa ato ang trouble, sa ato ang una-una, sa ato ang kasing-kasing. Kaya nga naman, nagsige tao ang po sa Ginoo. The Lord, pasaylo ako sa ako mga sala nga ato pa gyud. Lord, pasaylo ako sa mga sala nako na ako ang nagkumit, nga dili ang ayad sa imoa. So, the moment nga kinasing-kasing ta manangayo og pasaylo sa Ginoo, ang Dios mo pasaylo gid siya sa atoa. Amen? Ang nakaapan na sa atoa, kay kita pinasaylo na ta sa Dios, kita na diya po'y magsigig balik-balik og hantod sa itong mga kalabasan sa una na mao'y nag-cause sa atoa o depression. Diba?